Utro man sa sunod nga ipapahulay halos tanan nagkakatigom dito sa pulong ni Hiuba. Wala naman. Wa po na itong sugdog basas 1 hangtod sa 43. Taas man. Taas man po nun. Ay, sa maraming salamat. Basta kibali akong conclusion naman ni sa 44. Marag dito ng sulti sa mga apostoles nga mahibaw ang doon nga kini nga ipapahulay dili dahil kay kausara kaagi kung dili subli nga to sa kaya nag-ingon man din nga sa sunod nag-ingon man din sa pagpanggula nila ni Pablo o ni Bernabe o sa mga tao nang hangyo kanila nga kining mga butanga ikausab sa pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw ipapahulay. Sakto. Kay kaning mga nagtrabaho man sila panahon sa ipagpahulay. So, kini mga apostolos nagsanyaw ni sila kanang sa dito sa sinaguga. Sa sinaguga dugdaghan dito mga interesado nga sa dihan ng public talk ni si Pablo nagsangyaw siya sa pulong sa Dios sa atong lukot nga basahon. Naganahan man tong mga tao daghang mga interesado na minaw adto sa adlang papahulay. Mo to nga may sa 42 sa 43 may ingon tong mga tao nga sa sunod na pud ipapahulay balik mo kay gana man inyong mga pulong kana man yung ipangbuhian nga mga kuan ipangsangyaw niyo sa amo. Mo na kining mga tao mo ay may hangyo kang Pablo o Bernabe nga pabalikon sila sa sunod ipagpahulay. Kaya kining lugar sa sinaguga, building sa sinaguga, prayer of praise man kung tawagon nato, balay alam po anan, o sa ba dito magbasa sa kada ipagpahuli, basahon ang linukot ka basahon dito. Muto ang mga tao, giganahan man sa pulong, gibuhian ni Pablo, ni Bernabe, itong ingon sila nga, kasunod ipagpahulay, balik na po mo. Kaya maginaw na po sa inyong mga ipahayag na mo. Mao na ibasabot sa konteksto sa Buhat 13, 42-43. Sa adlaw, mao na nga ang prinsipyo sa mga tinudluan ni Jesucristo, sila ni Pablo Quinta, Bernabe, wala na sila mo respeto sa ipagpahulay. May trabaho sila sa adlaw ipagpahulay. Miski adlaw ipagpahulay to, ilang gitrabaho, ilang gisangyaw, ilang lahi ang ipagpahulay sa unang panahon kang Moises, katong sa Israelitas nga di gud sila mulihok. Di gud sila mulakaw. Sa ato panday kanang pagkuan nila sa simbahan trabaho nila itong kanang magsangyaw mga bidya. Trabaho din ang natural ng trabaho. Di man ang natural ng trabaho kay simba gud nagatigom gud sila sa adlaw ipapahulay. Batag adlaw ipapahulay magtigom sila. O matik di, sige, ato na. O yun may ana, sige. Matik di ang Juan. Juan 5. O sige naman. Atong i-compare sa sige buhat ni Jesucristo sa ipagpahulay, sige buhat ni Jesus. Juan 5 palihog kuno ko. O sige Juan 5:18. Dihan tapita. Juan 5:18. O Mateo 12, pwede po Mateo 12. Sige, Mateo 12, pwede po. Ipapahulay man ang nagbuhat ng si Jesucristo. 12. 12, mo rin ana nga katong masakiton po nga iyang giayo. Nga iyang gipaalsa ang katong iyang hidaanan. Lagaw sa adtos pagpahulay. Ikaw ba dire unsa may kasulti? Di man to pagsimba. Lagi, Sangyaw ang iyang pagka siya kaumahan, kaya padulong pagsimba. Pero pag kanang upload ay kuhay, trabaho dahil na nga nagbaktas sa mga naglakaw ra mga nag-upload kuhay, katapute. Di man na trabaho mo. Mao lagi na sa unang panahon ang ipapahulay gid kang Moises nga sa Israelitas. Di gid ka tuwa gid kas tulda. Oo, kay bisan ganig mga hoy ka sa unang panahon. Batuhon man ka, patyon man ka. Oo, tuwasan man ka sa unang panahon. Mao na nga kini dinhi sa Di na yung pangutana, Brad, ng sa napulo ka sugo, di ba, yung naman diha nga, remember the Sabbath day to keep it holy. Wala magingon diha nga, di mangahoy, di mo gawas. Ayingon diha, remember the Sabbath